Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Mana usab kanimo. Karong adlaw gisaulog sa atong simbahan dinhi sa Pilipinas ang pista ni San Pedro Calungsod, martir. Ato ning ikaduha nga santos dinhi sa Pilipinas. Usa ka martir, usa ka batan-on, katekista nga nagpakamatay kuyog sa pari nga iyang gikuyogan didto sa Guam. Iampo nato nga magpadayon unta ang pagkaylap sa pagtuong Katoliko, labi na gid sa atong mga katekista, mga youth, mga sakristan. Ang ato dinhing simbahan mosaulog sa atong pista ugma pang adlaw Pitsa 22 pinanguluhan sa atong mga PYCC. Iampo nato sila nga magmalungtaron ang ilang pagtuo. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining santos nga misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluyi kami. Ginoo kaluyi kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluyi kami. Kristo kaluyi kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluyi kami. Ginoo kaluyi kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit ug kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langitnong hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluyi kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Magampo kita. Dios nga tunhay og makagagahom sa tanan, imong gihimo nga matinud-anon si San Pedro sa pagsangyaw sa Ebanghelyo hangtod sa pag-ula sa iyang dugo. Pinaagi sa iyang mga pahanungdan og pangama, itugot nga magmalig-on usab kami diha sa pagtuo aron makalahutay hangtod sa kamatayon. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Sirach. Nagpasalamat ako kanimo, o Ginoo ug Hari. Nagadayeg ako kanimo, ingon nga akong Dios ug manunubos. Nagpasalamat ako kanimo, kay gitabangan ako nimo ug imo akong gipanalipdan. Giluwas mo ako sa kamatayon, sa makuyaw nga mga bakak ug mga pasangil. Gitabangan mo ako diha nga walay lain nga mutabang, diha sa imong dakong kaluoy. Giluwas mo ako sa daghang mga kalisdanan nga akong naagian, gikan sa pagdumot sa akong mga kaaway, nga buot mo tapos sa akong kinabuhi,
Sa pagkalumos diha sa madat-ugon nga aso, nga nagautbo gikan sa mga kalayo, nga dili ako mao'y nagduslit, sa kamatayon mismo, sa daotang pasangil nga gitaho ngadto sa hari. Makausa gidala ko atubangan sa kamatayon, ang mga kaaway naglibot kanako sa tanang dapit. Nangita ako og tawo nga makatabang kanako, apan wala didtoy bisan usa. Apan unya o Ginoo, nahinumdum ako unsa ikaw kamaluluy-on, ug unsa ang imong nahimo sa nangagi nga mga panahon. Nahinumdum ako nga giluwas mo sila nga nagasalig kanimo, nga gipalingkawas mo sila sa ilang mga kaaway. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Giluwas ako sa Ginoo, sa tanan kong gikahadlukan. Giluwas ako sa Ginoo, sa tanan kong gikahadlukan. Daygon ko ang Ginoo sa tanang panahon, ang iyang pagdaigman niya kanunay sa akong baba. Pahimaya ang akong kalag diha sa Ginoo, ang mapabsanon makadungog kanako ug malipay. Giluwas ako sa Ginoo, sa tanan kong gikahadlukan. Himaya ang Ginoo, uban ka nako. Magambahan kita, aron pagbayaw sa iyang ngalan. Gipangita ko ang Ginoo, o gitubag ako niya. O giluwas ako niya sa tanan kong gikahadlukan. Giluwas ako sa Ginoo, sa tanan kong gikahadlukan. Paglaom kamo kaniya, aron mo sanag kamo sa kasadya. Og ang inyong mga naong dili manglipaghong sa kaulaw. Sa pagsangpit sa nasakit nga tao, namati ang Ginoo. O giluwas siya sa tanan niyang kagulanan. Giluwas ako sa Ginoo, sa tanan kong gikahadlukan. Pagbasa gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Hinumdumi si Jesucristo nga gibanhaw nga kaliwat ni David, sumala sa maayong balita nga akong giwali. Nagantos ako ug gigapos gani ug kadina sama sa usa ka kriminal, tungod kay nagwali man ako sa maayong balita.
Apan ang pulong sa Dios dili ginapos. Busa, giantos ko ang tanan tungod sa piniling katawhan sa Dios, aron makabaton usab sila sa kaluwasan nga anaa kang Kristo Jesus, inubanan sa himayang dayon. Matuod gayud ang giingon. Kung namatay kita uban kaniya, mabanhaw usab kita uban kaniya. Kung mulahutay kita, maghari usab kita uban kaniya. Kung ilimod ta siya, ilimod usab kita niya. Kung kita dili magmatinumanon, magpabilin siyang matinumanon, kay matinud-anon man siya. Apan gisunod mo ang akong gitudlo, ang akong kagawian, ang tumungko sa kinabuhi, ang akong pagtuo, pagpailog, paghigugma, pagkamainantuson, sa mga paglutos ug mga pag-antos nga nahiaguman ko. Nasayod ka sa tanang nahitabo kanako didto sa Antioquia, sa Iconio ug sa Listra, ang makalilisang mga paglutos nga akong giantos. Apan giluwas ako sa Ginoo ni ining tanan. Ang tanan nga nagtinguha sa pagkinabuhi nga Dios non diha kang Kristo Jesus, lutuson gayud. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo naghatagong kaluwasan, dalaygon siya labaw sa tanan. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Mana usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, o Ginoo. Si Jesus maingon ngadto sa katawhan, kung may buot mosunod kanako, kinahanglan nga magdumili sa iyang kaugalingon, magpasan sa iyang cross sa tanang adlaw, ug magsunod kanako. Kay ang buot magluwas sa iyang kinabuhi, kawad-an Hinoo niini, apan ang kawad-an sa iyang kinabuhi tungod kanako, magluwas niini. Aduna ba'y makuha ang tao kung maiya ang tibuok kalibutan, apan mawala ang iyang kinabuhi? Wala gayod. Kung ako ug ang akong pagtulunan ikaulaw sa usa ka tawo, siya usab ikaulaw unya sa anak sa tao sa iyang pagbalik diha sa iyang himaya ug sa himaya sa amahan ug sa balaang mga anghel. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, o Kristo. Nindot kayo ang pasalig sa atong tubag sa Salmo nga nag-ingon, giluwas ako sa Ginoo sa tanan kong gikahadlukan. Ang Ginoo di ay dili muluwas sa atong lawas. Ang iyang luwason ang atong gikahadlukan. Lingyay mong tupad, imnaon sa roy imong gikahadlukan.
Unya dili pagyod usa tanan nga akong gikahadlokan. Kanus aman ta makaingon nga ang tanan gyud nga atong gikahadlokan nawala na gyud kun makadawat na ta sa martyrdom, kining kamatayon nga iagi og torture, kana bang pabahaon ang atong dugo. Ug maunay gustos Ginoo nga iyang ipasinati nato sama ni San Pedro Calungsod nga wa gyud siya mahadlok. Kuan biya siya unta padaganon man ta to siya. Wala raman siya unta gyud pugsa nga magpakamatay kay ang gikalagutan sa katong mga leader dito sa tribe sa Guam mauman ang pari. Pero si San Pedro kay ang iyang pagtuo dili man taphaw bisag batan-on pa kay siya. Si San Pedro wa mo dagan, wa sad siya musukol, bisag lig-on siya glawas tungod kay wa man siya mahadlok. Kani manggong mga tao nga way kahadlok, relax, dili ratulon. Nya dili sad sukanon. Namsay mga tao nga relax pero ditsuon kag patay, dili ingon ana si San Pedro. Nagpakamatay siya nga relax. Sa unang pagbasa, naghisgot sad si Propeta Sirach nga ang Ginoo kana ganing iyang gidaig, iyang gipasalamatan kay giluwas siya. Giluwas mo ako sa kamatayon, sa makuyaw nga mga bakak ug mga pasangil, gitabangan mo ako diha nga walay lain nga mutabang. Kana bang panahon bitaw nga mahimo tang mag-inusara unya dili na ta ana mahadlok? Kana giluwas na tas Ginoo. Og unsaon man na pagsinati matud pa diri sa atong ikaduhang pagbasa sa sulat ni San Pablo ngadto ni Timoteo, ningon siya diri, apan gisunod mo ako, mo ang akong gitudlo, ang akong kagawian, ang tumong ko sa kinabuhi, ang akong pagtuo, pagpailob, paghigugma, pagka mainantuson sa mga paglutos o mga pagantos nga hiaguman ko. Kining atong gitawag og imitation. Si San Pedro Calungsod ni-imitate siya ning awat siya sa mga kinabuhi sa mga santos ug mga martyrs. Mo sana kita bitaw na maginay panahon nga kusog etang mo sunod-sunod ba, tan-aw nimo nga minindot ang iyang naong kay niblan iyang buhok, sunod-sunod sad ka, basta imong gitan-aw nga murabag nindot man di ay, tan-aw nimo nga ni guwapa siya kay ni puti iyang naong, paputi sa kasi imong naong, bahala naglagom kay kag bukton niya ang imong naong basta puti lang ana no. No, lagom lagi na yung bukton. Ay, nagtanawang bukton. Nga naman na, tungod na sa atong pag-imitate. Karon, ang ato ding i-imitate ang kinabuhi sa mga martyrs. Sa una, dito pa kusbukid, ang ako yung kanunay ditong masinati nga kana ganing image sa santos na magkuan may magnadzi mis kapilya kana yung imahe ni San Roque ug ni San Isidro Labrador. Nya labi nag maghisgot na ng ilang mga gusos. Gamay pa kong bata, ako na nanggi sige bag huna-huna ba si San Roque ug si San Isidro labi na kay mag-uumami kana yung pagsigi nilag pangalagad nya kanang masakit, nasakit si San Roque hangtod namatay. Wa gyud mo reklamo ana o kaning Birhen sa Fatima kay do na mami ditoy imahen sa Birhen sa Fatima o Birhen sa Guadalupe magsigi kog tan-aw nila kay kanang gamay pa kong bata mahinomdom ko nga ang among kapilya layo mas among balay mingaw kay itong lugara niya ngit-ngit inikanta na namo anang adios rayna sa langit
Nganahana mi sa among kamot. Usahay muluha akong mata kay moingon ko hala si Mama Mary siya na lang usa dire kanon ni siya sa abat. Kay ingon maslas mama basta ngit-ngit na daghang abat. Nya naa sa kong huna-huna nga mura ko mubati ba. Nga wala ko kahibaw nga kadtong maong panghuna-huna nga murag mubati ko sa ila ditong nahitabo or sa sitwasyon nga murag sila rang usa ning suod to sa akong kasing-kasing ug motoy akong gipasanginlan nga nag-anam kog kaduol sa kapilya hangtod na duol ko sa simbahan na duol sa Ginoo ug karon ni anagyod nag-alagad sa Ginoo. Imitation importante kay na. Unya unsaon man nato aron maka-imitita atong paminaon ang sugo ni Kristo. Kaning iyang gitawag og the core values sa discipleship or the core commandment for discipleship. Ug unsa man ni matud pa niya diri kun may buot mosunod kanako kinahanglan nga magdumili sa iyang kaugalingon, deny himself or herself, magpasan sa iyang cross sa tanang adlaw, take up his cross or her cross every day, ug mosunod kanako and follow me. Deny the self, take up the cross, and follow Jesus. Basic kaini nga gibuhat ni San Pedro Calungsod. Iyang gikalimtan ang iyang kaugalingon ug miunong siya sa pari. Wa siya maghuna-huna sa iyang future kay batan-on pa kay siya. Iya gyung gihatag ang iyang kaugalingon. Ug unsa may nahitabo? Matud pa ni Kristo diri unsay kay ang buot magluwas sa iyang kinabuhi kawad-an hinuon ini apan ang kawad-an sa iyang kinabuhi tungod kanako magluwas niini. Magunahuna bitaw ko si Pedro Calungsod gipatay ni siya nya matud pa sa istorya sa gisuwat ni Monsignor LD Leison kaning akong gisundan dinhi nga parish priest kaning siya may nakapasantos ani siya may naghimo sa write-ups nga gitadtad ni siya gipikas-pikas niya gihumol sa dagat gihug sa dagat gipakaon sa mga dagkong isda wa na nakita sa iyang remains. Wa na gyud mo gikuha ni Monsignor LD ang bahas na lang og bato. Ngano man nawa gyud. Pero wa mawa ang kinabuhi ni Pedro Calungsod. Nisikat na noog maayo na tibuok kalibutan na hinuon ang nakaila kaniya karon. Maurasad na ang atong dangatan kung magsunod tas Ginoo sa tinud-anay gyud. Mugrabe na hinuon ang atong influensya. Gisugdan sa nanako ginagmay kaning paghatag sa tanan. Dako naman gyud makuha ang pari no. Dako magitag makuha aning pari, dupa-dupa, kolekta-kolekta. Ihatag tanan niya ang akong desire nga makatabang ko sa community. Sa sige na kong buhat ana sugod 1984 hangtod karon ma-amazed ko kay dagko kayong mga kwarta ang ipiyal ngan hinako. Kanang inyong ipalit og slot. Gilingay mong tupad. Ing nadako na kag napalit nga slot. Ing nako no. Oy daghan na oy. Hatag nako. Millions na ang nahatag. Nganong nag-anaman na siya kadako. Nya wa man jud ko ma-attracted anang kwarta tungod kay naka-practice nako og self-denial. Nahurot ba akong kwarta? Hasta akong self? Wa. The more na hinuon nga, nagdaghan na kaayo mo, nga nagsigig hatag dinhi, padong sa simbahan, pinaagi aning atong slat-slat. No, sige. Padayonon ni nato, dili. Kung padayonon, mamaligya ta, mamalita. Nya,
hangtod na gid na sa kamatayon, og the more nga makasinati ta og tinuod nga kinabuhi nga naay kalipay, naay kalinaw, naay kauswagan, ug naay kabalaan. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsoon sa atong pagdawat sa gasas pagtuo, sinunod ang panag-ingnan ni San Pedro Kalungsod, malaumon kitang mudangop sa Ginoo sa atong panginahanglan ug moingon, Ginoo, panalangini kami. Ginoo, panalangini kami. Nga ang Santo Papa, si Papa Leo, mga kaobispuhan ug mga kaparian, magmatinud-anon sa ilang pag-alagad diha sa panimalay sa mga matuohon, uban ang kakugi ug ang kamaunungon, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini kami. Nga motubo kita diha sa atong pagpangako alang sa hustisya ug sa gugma pinaagi sa atong maunungong pagpangalagad matag adlaw sa atong kinabuhi, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini kami. Nga makakat-on kita sa pagpaambit sa unsay anaa kanato, sa pagsaksi ni anang buhing paglaom, ug sa ingon nangandam kita alang sa pagbalik sa atong Ginoo, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini kami. Nga sila nga nagsagubang sa mga pagsulay sa kinabuhi, padayong mutuo ug mulaom diha sa Dios, nga magdala sa tanang butang ngadto sa maayong sangputan, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini kami. Nga ang mga matuohong mihalina, makatagamtam sa masanag nga banagbanag sa kinabuhing tunhay, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, panalangini kami. Tunhayng Amahan, mahigugmaon o naghatag sa tanang maayo, dawata kining among mga pag-ampo nga gituboy nga kanimo uban sa gugmag pagtuo sa pangama ni San Pedro Kalungsod, imong martir, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsuon, pag-ampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot,
alang sa pagdaig o paghimaya sa iyang ngalan, alang sa atong kapuslanan o sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, ang mga gasa nga among gihalad sa handumanan ni San Pedro Kalungsod nga imong martir, makapahimuot unta kanimo, pinaagi kaniya ang maong mga gasa, makalipay unta kanimo sama nga gikahimutan mo ang pagpatulo niya sa iyang dugo tungod kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Mana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay o matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kayang imong santos nga martir si San Pedro Kalungsod sa pagsunod sa panig-ingnan ni Kristo mihalad sa iyang kinabuhi aron paghimaya sa imong ngalan. Ang iyang kamatayon nagpadayag sa imong gahom nga naglig-on sa among tawhanon nga kahuyang. Imong gipili kadtong mga mahuyang og imo silang gilig-on aron mahimo silang imong mga saksi pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhonong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo malawas og dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo balik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo ang among papa, ni Alberto nga among obispo, og sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay,
Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan ania nagsimba dinhi. Ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Kalungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalidaw ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manonobos. Kay imo man tangging harian ang kahutugang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Peace be. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw.
Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay ng kalawat kanimo, apan ipamuhalon lamang ang maayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, kining misteryo nga among gikalawat, maghatag unta kanamo niadtong kalig-on sa kalag nga midasig kang San Pedro kalungsod imong martir sa pagpabilin nga matinumanon nimong alagad ug sa pagka mananaog diha sa kasakit. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kalig-on nga Diosnon, divine fortitude or strength. Ato ning gamiton sa pagsangyaw sa maayong balita hangtod sa kamatayon. So ato yung padayon og sangyaw dinhi ang atong mga slots. Padayon lamog palit sa slots, walang sa taroy update ang atong grace. Tag 100 pesos per slot, na ani 70 slot challenge na tag 7,000 per challenge. Nya ang atong PPSC para sa atong mga proyekto dinhi sa parokya, tag 100 pesos gihapon per slot. Nya doon na ni 162 slot challenge na tag 16,200 per challenge. Nya ang ato sad nga DPR para sa atong itabang sa mga naigo sa mga linog dias Northern Cebu, tag 100 pesos gyapon per slot. Salamat kay ninyong tanan. Nga ang atong pagpasuga sa atong mga lubong sa sementeryo, nagpadayon karon ang atong pagdawat. Padayon lang sad mo og transact diri sa atong opisina. Kay importante sad kayo nga makahatag tag special prayer para sa atong mga minahal sa kinabuhi karong panahon sa October 31, November 1 ug November 2. Tag 100 at tag 400 ang kada suga. Yang ato sang pamisa sa mga kalag na available ng atong mga sobre niya sa atong simbahan, sa opisina, gato sa ning gidistribute ngadto sa inyong mga leader sa kapilya.
Ang Ginoo manaa kaninyo Manausap kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.